ko, nandiyan si Ruby. May hindi pa puli kay daman sila nga vaccination card. Ang problema, di gihapon sila mo allowed ni Ruby. Di ni tagaan og kanang ngani sticker. Danihan Diyos maro to igihanjing Ruby nga mo mga Diyos ang sticker para makasud. Guys, madong hapon. Palapod ni si Mama Alex. Diyan guys, nakauli na day may gikan sa Philippine Heart Center. Diyan karon malakaw na pug ko. Kay mopalit ko og tambal ni tiri kay nay nadugang nga resita. Diyan. Nagapaskos oras kay alas 4 na. Diyan mag-claim day pug ko og kanang hinabang. Sagikan sa mga malumong kasing-kasing ang i-claim kay madyan naman to ipalit pag tambal ni tiri. Inja ako may istorya, nagbalik na ako kay nagapaskos oras. Hindi na ako mag-video-video dito sa ngatuan kay mawalagyan ng mahadlag ta kay di naman nato kabisado daning lugar. Masig ma-intonsis na itong cellphone. Inja ako may istorya, puhon nagbalik na hagikan palit og tambal. Inja, timala ko sa kote. Sige na, kaya ang pinatuloy ko kay ikaw salaman nag-ilis di ko guys kay gikan lagi mistuan si Ali wal milis kay magawas pa man na. Diya mag-istorya ra mo sa Ali diya guys sa mga nahitabo na mo dito sa Heart Center diya ako nagtinta ko beer brand kay hindi maluja. Mato na ko te. A few moments later. Diya guys, nauli na ko gikan sa Mercury, nihapit di ko palit og sedan para panihapon. Kasi tiri ning request og sinigang ko nung bangus. So mao ni lami man diri guys kay ag palengke nara mas kuan ibabaw sa magistihan. 3 hours later. Hi guys, madong gabi ganihara day ko nakauli gikan sa Mercury. Dugay-dugay ko nakauli kay nagbaklay ako. Ang gisuway ba ang gibaklay dia. Nakapalit ako mga tambal ni Terry dia. Ni palit po ko ang Bactidol kay ang laging di ko jabid ko. Diya guys, mag-share day ko sa among ang lakaw ganiha ba nga grabe jid. Di jid lalim. Diya. Salamat lang gapos Ginoo bisag nga to gamong lakaw kay at least na check up na steri. Diya grabe jid gamong kaagi kay grabe nang luod ang Ate Ruby. Kay giabog si Ate Ruby nga murag bitaw murag iro. Hindi nga ni guys, angin rato sa kanang ingani ba daw, sticker. Ang pinaka kuan jud to, ang kuan jud ang boxer kay ako man tay mo uban ni Tiri kay ako may nakasuwat nga ako di guardian ni Tiri kay si Ate Ruby, wala pa nagdahom nga si Ate Ruby mo nga rilagig Manila. So ako yung nakabutang sa papel ni Tiri nga ako yung guardian. Inja kaduhan man lagi mi nagbalik-balik kuan Philippine Heart Center kay dito naman mis gahapon dito minisud sa private lahi din patakaran dito sa charity dito sa Magisidlan kay mangita jud sila og ngani vaccination card. Inja kani wala wa ko magdaan ni kay gang bag ada dinon wa man nadada kay katumang katiring bag may gibit-bit. So mao na to pag kuana mo pag pila ako ingani di sila musugot nga hang ipakita sa hang cellphone namo ko ikuan to boxer pwede ra mas cellphone magkuan ra makas Google og katong boxer magawas ra man ni siya. Njag baji dadto grabe jeng kamaldita wa jay makatepeng. Grabe jud. Di matawag hanjo grabe jeng kuan lagi tigriha. Madinela saktong term grabe jeng tigriha kay di siya matabang grabe jeng sukuha kay ning kuan man ko ning explain man ko nga pareha ra man good. Ug hang ipakita ang boxer na sa cellphone na mo gupoy mo gawasangan. Pila ra bay pagtan-aw sa cellphone nga katunayan nga vaccinated ko. Wa jud na suko di siya ang nahitabo. Ning gawas ko nja si Ruby. May hangi papuli kay daman siya nga vaccination card. Ang problema, di gihapon siya mo allowed ni Ruby. Di ni dyan tagaan o kanang ngani sticker. Danihan Diyos maro to igihanjing Ruby nga mo mga Diyos ang sticker para makasud.
Mara to grabe jud baji si nakadugmang ko pagpadung na ko gawas nakadungog ko nga singgit-singgit na sa Ruby gay na nag hawa diha disturbo ra ka. Na. Ningin lagi ko nga grabe. Sa diyan nga. Uwas ka nga dyan, nag-aabala ka lang dito. Nag-aabala ka lang dito. Umalis ka nga dyan, nag-aabala ka lang dito. Nga na, ang term sa baji, ako pagawas na ko kung grabe. Og public servant ka, di ka dapat magsinghag-singhag. Hindi ako, di lagi ko, pasalamat naman ko sa Ginoo nga. Di ako may giingato, kay ako, di rabo ko ka pagong. Kay manahing personality, basta nga naon ko, di pwede og di na pwede nga magpaubos ko labi nga naon ko kay mo sukol jud ko ano yung personality labi nagingato hindi labi natas katarungan kay nabili ra ni na cellphone ako ipakita di siya mo allowed man ko kinsa mang klasihang ko ana mo to nga ito do sa Rupos Ginoo nga nakagawas ko si Ate Ruby kay naghilim ra man. Ako kay og natas gumangaway gumangala. Natas katarungan kay pwede ra masiguro nang natas katarungan ato nang ipaglaban kay grabe ra magputotong gihanjo. Nya, mahal gito guys nga ni yung Coast Guard nga proxy la maghangati kay nasa di hawak nga ngani. Mao pud to proxy sa ate di pud nagag sticker. Wala gito nga. Nya mao tong Abog laman ko. giabog si Ate Ruby wa sila grabe lagi. Nga di lalim nga na day nang karon pa ko nakakuna og nga na day public grabe din sila ka istrikto anja kuan day pod bisag ingaton pasalamat lang day sa Ginoo kay gahapon pag kuan katulaging wa mamina dadyon gahapon ditso man ko sa charity ni kuha na ko form daan anja ang guarded tuang nakaistorya diha patos ni agi na to sa nakaistorya nga ang gijade ko ng ex-dad to, taga-alis siya, taga-napo. Diyan, naka-istorya mi, nakaibaw siya nga taga-alis siya mi. Mao to nga ningin siya balik ugma sa Joel man ninyo. Mao to ganina, na priority mi. Imbis kay, napayara ka taas ka yung pila, isa pakalingkuruan na ang taas ha. Kuan to, amo tong gilakangan. Kay kuan pa bi, gisingit. Sorry. Gisingit Miss Guard. Tumaw to pasalamat po ko sa guard kay kanang nasa Jumi. Bisag nga to among kuan ba among naranasan sa Bisaya. Okay ra pod kay siguro pagsuway siguro putos Ginoo nga to gitest siguro pod mi insami si Ate Ruby. Kay ako ra ba jud lagi kay high temper ko nga nanay time nga labi singgit-singgitan ta murag grabe murag jud baw anja ako ka sud sa itong time wa jud ko nakasud ninja kay kuan man na guard kay nakita mo ko sa guard nga di ako sa gawas nagtambay ninja naghatod po ko ang Ate Ruby ug kananay kuan snack ni Terry. Mao to, gipasud ra po ko sa guard, katong guard nga nakaila na mo. Ano nakaingon ko nga kuan. Pasalamat ra gyapon sa Ginoo bisag nga to among nagian kay si Tire. Na check up man bisag Nangarag ko ka. Hay nangarag. Pagkatong nga awan ngarag hadli ko pagkatong nangarag ko. Di ada pa ilain pang kuan guys nga nahadlok ko nagsige kog patawag ni Ate Ruby kay agsitiri kay kuan man nangurug man Wa man ko kani ko ako. nangurug ba ko tir kang akong gigakus Ako may nangarag ikaw na hadlok ka kaadyo. Ang hadlok ka na mo. Ate Ruby Ginoo ko. Ay Ate Ruby nga ako mo na. oh Tawa ka ba nang ka din yung tunglaki nga. Wala nga bislita. bislita gamot nga ni kasi tiri day kuan dugay si makuhay dugo Nja, si Ate Ruby dito pa si Danin pila sa kanang pagbayad sa ato day ko. Nja ako may nagbantay ni Tiri. Si Tiri kaduha din siya, kaduha ka attempt nga kuhaan sa dugo. Unang kuha, wa siya makuha nja gipahuway na po siya. Siguro mga after 15 minutes.
Anja otro na pagkuha, aran dugaja, si Daragajay pasyente, grabe yung dugaja makuha ang dugo. Anja, mato sa ikaduhang kuha, nakuhaan na di siya pagawas, mato stiri nang urag. Tungod siguro to siya kadlak, grabe yung pangurag, murag ka na bitong, murag ang gisa man yun, matukaran, baka ni si Philipsi o ginsa. Murag si Jag, nag-attack ba, nagpanik attack. Kanang arang pangurag, hindi timing po dyan gawa si Ate Ruby. Matugang chat, hanggang review, hanggang chat, di mabasa. Kaya nagpatabang kong ate. Ate, kasi tiri lagi, tadaan po grabing nag-shake lagi, naglawas. Pag ingin pa ni mo, kung baan ako, jadi mo ko pwede mo gawas dito. Anik sa Hindi ma juga li kaning kalma na posteri na tuod ko nga kuan ra tong jang pangereg na nervous. Ma juga lingpod kay nakasud ko di ba jud pwede si tiri o kuan bijaan nga si Jara. Nga to ma juga ling guard kay nakitaan ko gipasud ra pug ko. Kay kuan pa to kanang nay na puro tabangon man siguro posteris nakakita ni Ja. Uwa ko. Kaya di man siguro po magbibijaan lang istiri, lisod guys, bija istiri guys. So mao to. Grabe. Kaya nga main ko nga kuan sa baniyo ay nagkuan ng cellphone. Salamat na lamang ko kuan. Magpasalamat sa Ginoo nga bisag nga to gamong nagian. Nadali ra Okay ra. check up. Nadali ra mi. Jagi kasi kuan pa jud ni Ginoo guys kay number 1 na gamang number. So ang number 1 dito guys is 1001. Ang pinaka Hindi na po dahil po nang kaingon ko nga. Grabe, nakahilak dahil ko guys. Kay kanang si Tiri. Ika number 63 si Jang Kwanog dugo. Diyan natinga ako sa katong mukuhag dugo. Kay wala na may tawga. Gideol ra tatilo. tinga bitaw ko ning sa Na. chat ka nga gideol ra mo. Gideol rami. Tinga dyan ko. Uy nga naman to. Nga maramag. Kanang wala naman tawga. Gideol rami mismo. Kamu na. Ana. Bisag dahil number nga number 63. Ngayon ko nga. Kitabangan dyan mi. Sa kuan Ginoo nga ay nga to bisan pag di arapoy ka ng bayad ba katunggi singgit-singgitan si Ruby Ate Ruby kaya nadali raman pud mi. Di pasensya na mo guys. Di ay nagkujabit ko pero wa ko nagkumpiyansa nagmask ko dari sa sud sa bahay. Diya guys maura to ni-share ako sa mga kaagi ganina sa pagpasikap ni Terry. Matay mong kaagi nga di day lalim nga na magpila-pila. Nja, pasalamat ko sa guard nga nitabang na mga gisingit mi. Kay ugwa pa mi gisingit. Wa mi kay baw basig pabalikan pa mi nagkanugmaan. Kaya daghana. Kaya ramang dagana. Manang daghang salamat dato sa guard. Di man siya magpamensyon no. Di man siya mahatag sa jangan pero nailhan rami. Kay agdang ex lagi ko no taga Alicia sa mga tong tabangan mi. Sa mga to guys, daghang salamat. Nja, Kaya amping ug ampo ta guys. palihog na lamang ko sa bye-bye sa amang mga video bisag nga ni ra sa istorya nja. Di pud ko ka video ka nang mugawas ko. Kaniha diay nga to Sa ko. gawas. Nipalit ko ka ng tambal, nja nipalit og sedaan. Paano ko mag-vlog nas gawas kay lisod og embarguhan tag cellphone para batay mamisod ka palit og otro. So mara to daghang salamat ug amping og asa man mo karon. Bye bye.